Diya guys, madong buntag. So, August 31 na ron. Diya. Itong kapag ni si Ruby Provincia, nanahon na mara na kuan. Nag-inom na pong kuan guys, kanang dahon sa guyabano. Diya. Set out ko sa niingon nga kuan guys, kanang di na hunahunaon si Crystal. Kay basin og kuan pero sige mami og tawag guys, manghuna-huna man juga kay sige mami tawag. Sige mami og video call. Pero hindi magkuan lang ko guys, mamunit na lamang ko sa mga sagbot dito sa kuan. Sa pikas. To kay ang kamot lagi na kuan na sulupo pero okay na siya guys. Ananas papaidi guys. Nya nanay duty? Wala na pod. Ha? Wala na pod hang tugugma ko no. Di Apil man ko no gud ang Cebu sa. usa naka Gilwar ni. mas papaidi guys, muli na pod kay Loy kay itong mga bisita ba nga gahapon pa ning are nga nibalik na pod ron. kay mo tan-aw unta. Mga foreigner nga gikas Korea po na sila. Diyan siyempre gastos na sila gikan Korea nya. Muari na rin dya way hala guys, wala pa operation guys, ipauli na pod sila. Kay kuan na kuno kanang apil kuno sa jail warning sa mga Coast Guard. Wala may okay naman ang dagat. Mo gani ingon sila nga sa una pwede naman mag-operasyon yun niya ang di na makaya gid sa balod yaram gid ayon wala may problema kay dol naman ang wheel shock sa baybayon di man sa uban nga lawod pa kaayo Kaya ngano man ni wala man sila mahimo kay aw niingon ang Coast Guard nga way mahimo. wala sila mahimo kay silbi ning sunod naman pud sila sa gi-declared. Wala lang ta magpa nita lang taglayang trabaho. Yan na pa boy bagyo nga gasunod. Oh, naabitaw ganun kita na ako. Mas kabuan mo na ni lahi na di patakaran ron. Di ba sa una matikod gas oras to wala pa pandemic ug nay mga bagyo-bagyo kay bahalag dagkong balod ga operation gyapon. Pero kato siya ang pamaagi ato nila sa una. Pwede ra ka mulukot og ticket. Ialalay lang ang paglukat. Dili nimo dawaton tanan ba. Tabukon, nya nagahor sa ticket. Tunggalin niya dito, lukat ta pulo ka buok, pulo ka tawo. Nya mo declare ang Coast Guard gali na kaya na. Dako na kayang balod, arang na. Oo, ara bay balod. Karon kay hayag man ang adlaw nya. Linaw ang dagat, wala man nila ikuan. Di dismaya na po nagawang mga butman ron kay may trabaho. Dako na, tulo na kaadlaw. Wala problema sa mga butman kay taga-diri naman na sila. Itong mga bisita gyud nga gikan pa nag-Korea mo'y giare mo'y tagaling-laing nasod mo pa ilang gali dire para magkatanaw lagi siya kanya. Pag-abot dire wala may Kuan guys kanang wala problema kuan dya kay. Ang problema katulaging mga gis ba nga gikan pas ladyo, gikan pas kuwasan nasod, bakasyon ra dari para mo tan-og whale shark. ang ilang sa Pilipinas. Ang whale shark ra kasurim. Whale shark katanaw. Ya wala di makatanaw. Jubiloy ka. Bayad na sila. Nagkuan na sila, nag-book na sila agency ba para mo nga rin daris kuan para mo tan-og whale shark dya. Di makatanaw. Nanguli na po ng mga kuan guys. So. Di po pwedeng managat. Managat na naman ta. Ilagon ng Coast Guard. Managat po guys. Di po ka mga panagat kay na mga Coast Guard nga bantay.
jagun pug ka, di ka baka kuan. Guys, mudong ta daris dagat kay araman din siyang kainit pero ag dagat grabe siyang ka bawd. Abot nas kamalig ang dagat guys. Alsa na nakakakas ang dagat. Guba nagsamot. Guba nagsamot guys sa agatehang. Grabe. Dijud madag managat. Kay padpad jud ta sa laing dagat. Sunod na ang bata. Sige, up diri dali. Up diri ta. Dari kuya dari. Kay kasikan tada ng kuan sa dagat. Hala, tuwa na ga. Hala, ino ko. A few moments later. Guys, sinasa na pud guys na. Manginhas na pud bini. Papaidi kay muli day si Cristel. Diyan mga paso si Cristel dito sa Liluan Port. Kita mi guys kay gahapon dadto man mi dapita to Diyan alas 4 pa hinuon guys, hinagka alas 5 guys ang mga pason si Cristel dito sa Liluan Port sa Wards. So mangina sa mi dari guys. Kabta. Hello. Sayang na iniihi dadto to Kuha guys di na yung mga lobster. Nakakuhag lobster duha ka buok. Diya kaning pa di paborito ni Cristel guys niya. Litob. Masabaw na pud na ron guys kay naas Cristel mo uli. Pag ingon ni Cristel nga muli si dyan ng 1 mi manginhas mi kay galaman makakuan siya guys, makahigop sabaw. Na pag amuhang panihapon guys sabaw. Diyan ay mo nang hakuha nga papaidi nga lobster dia. Lobster masiguro ni. So malibre na pud daw sabaw pero ganahan ni Cristel ni guys kaning gagmay nga mga sapayan pasayan. So libre na to na ipahinluan ni Nicole guys kay ang mga pason si Cristel sa Liluan kay muuli kay way klase nagkaugma. So libre na pud atehang panihapon. Tara pa, sakto ra ni. So guys, na lipay na nakailan na sa ate mo uli. No. Nanya na dito. Ha? Nanya na dito. Asa? Hindi guys kay amo na ning pahinluan ni Nicole kay mo adto ni Cristel kay mong apason dito sa Liluan Port. So libre na 'tong sabaw guys, magkuha lang tag malunggay ron. Pwede ba di mo malunggay na dahon na sibuyas nak. Malunggay mo. Guys, na namin dahil Liluan guys, ang nagyapa si Cristel. Mularga pa na. Pagwala yan ako na. Sa Liluan guys, nang muli sa siya kay
Di lagi sa Makay Street tugtog dadto sa yung boarding house karang kainit. Yan na guys, niabot na barge. Okay guys, yan, galuto na po kung gusto bugkuan. Sabaw nga, nunasan. Ga, si Nicole ga, pritong buwad kay, ganan mas papaidig na ibuwad. Ganan, nagamang prinsesa dari guys. Yung prinsesa Cristel ang magisundo sa linuan. So, prepare na si Nicole para welcome back. Sa YouTube ni Mama. pinaka worst kuno gizahang life didto kay grabing kainit ang gizahang boarding house. So mangita pa pero laban na kinana bi ka diri magbaw Udah ko makama. magbukot bi na sa habol diri. Diri guys sa uslob guys, grabe nang bahalag electric fan rarang katugnaw. Magkuan mi kanang magbukot pag kaghabol kay perting tugnaw ako gali magbukot galing ko. Day one kay wa pa mo ko siling pan. Igang din siya sa butara. Pag dito, imagine ko nga, daghan king lamok. So, pag dito rin, nagpajama na ako. Pag pajama, bitaw na ako, naligo naman noon kung sino. Kung mga kuyog kay inay ato, kung mga kuyog, di mo mahimutang na kay kuan, igang nagkaayo. Hindi lang kay mangita ra tag medyo Puhon ray, kay puhon, di makita pa ra ta. isip pa man ron. isud pa ron kay gamita sa lamang to imong down payment nya mangita ra ta. Tigmin akong sabaw dito na, akong ihi kay color green na. Okay ra na atis na isabaw healthy sa lawas. Pa! Lagi ma, pero inig. Sige na pa, manihapon na pa. Inana ko una-una, oh. Nana ba? May tulog-tulog. May tulog. Wala matulog lang ka diri. Kung gamay sa dugay na, hadlo ko tumbara na yan.